Welcome to our channel. And welcome sa atong mga new viewers ug ayaw mo kalimot sa pag-subscribe sa atong YouTube channel sa Radio Drama Bisaya. O click na lang pud mo sa notification bell below aron ma-notify mo sa atong mga bagong uploads. And daghang salamat sa pagpadayon ninyong pagsuporta o pagpadayong pagpaminaw sa atong mga nagkadaiyang Drama Bisaya. Maong just chill and relax and enjoy the drama. Sex maniac ang akong anak. Our Lady of Hope University. Sir Principal, Yes, sir. Leon Sator. Oy, Mr. Leon Sator, sir. Unsay akong ikaalagan, ha? Doon ako'y estudyante. Akong i-transfer diha sa inyong eskwelahan. Kinsa na? Si Hermenia, yena. Ablihan ako. Ablihi ko palihog yen. Salamat, yena. Gidalan ka na ako og makaon. Oh, Pasudla ko. gitutukan ko ni Mok maayo, ma'am. Ma'am Herminia. Yena. Ma'am, Masaylo ako. Dili pa dugay nga akong nahibawan ng tanan bahin ni mo, Yena. Pasaylo ako. Mauya kung gusto nga mukaon ka og maayo, Yena. Sudli ka nunay ang imong tiyan. Gusto na ako nga lagsik ka. Pasaylo nga muhilak ko, ha? Dili gyud tiaw ang gibati kong kaluoy nimo, Yena. salamat, Ma'am Herminia. Doon na kay iistorya nga rin ako. Sa sinugdaanan, niadtong unang mga adlaw nga mibalhin ka og puyo dinhi. Nalipay kaayo ko. Apan dangtan og pila ka adlaw. Doon na nako'y pagduha-duha kung kaayuhan baka nimo ang pagpuyo din hining among kaugalingon. Hangtod nga misantop na lang sa akong huna-huna ang dakong pagduda nga may nagpaluyo sa imong pagpuyo dinhi. Dili imong kabubuton, apan kabubuton sa amahan og anak. Kabubuton ni Leon og sa akong anak nga si Jonas. Gusto ko mangutana kung unsay tinuod. Apan moongot ang akong baba tungod sa kahadlok nga mangutana sa amahan ug anak. Hangtod si Leon mismo ang misulti ug miprangka nako nga ulipon ka sa lawas nung panginahanglan ni Jonas. Tinuod kini, Yena? Dili ba? Unhan ko lang ikaw, Yena. Ayaw kong iapil sa imong pagdudang mikuyog ko ug miuyon ko sa gusto sa amahan ug anak. Aron ka pa himusla ni Jonas. Wa ko'y lapot. Usa ko ka inosente. Usa-usap ako kaulipon sa panawdaog ug pagdagmal ni Leon. Bisag gamay, wa na ko makamatngon nag-iisip ako nga inahan ni Jonas. Ang pagtratar ni Jonas nga rin ako ulipon usab, Yena. Akong uspon, ulipon ko nila ni Leon ug Jonas.
Mabuo na ako kining tanan. Duha kitang nagantos. Duha kitang muutong sa ilang mga binuhatan nga rinato. Gusto na kong mulayas apan dili gyud mahimo. Kay wa ko'y mahimo sa gahom sa amahan ug anak. Gusto na kong mamatay apan kusgan ang paglaom nga dili pa karon apan dili matag-an nga sa umaabot. Manubag yun sila sa ilang nabuhat nga rinako ug sa nabuhat nila nga na ni mo Yena. Mausab kini ang naa sa imong huna-huna. Yena, gusto kang mulayas. Apan kapila ka musuway og musuway apan pakyas. Apan duha na ta yen. Duha na ta. Wa na ko mag-inusara sa pagpangutana sa akong kaugalingon aron tubagon lang gihapon sa akong kaugalingon ang kaugalingon kong pangutana. Karon kung mangutana ko, doon na ko'y kapangutanan ug kini mao ikaw. Kitang duha ang magtinabangay. Hangtod ka no sa kita ning makaluluoy na tong kahimtang, Ma'am Herminia. Hangtod mo abot ang paglaom nga dugay na nakong gilaom. Hangtod ka no sa... Wa ko mahibaw. Wa ko mahibaw. Yena. Mulayas gyud ko. Mulayas ko. Ayu-ayuhan ko lang sila. Tambagan ko ikaw. Demonyo silang duha. Mihatag si Satanas og kaalam sa amahan ug anak. Imo kining gihuna-huna karon. Apan sila naghuna-huna na sa imong huna-huna kagahap. Kanunay silang mag-una. Mao nga sa mataglihok nimo, nahibaw-an na nila. Sultihan ko ikaw kung unsang klasiha sa paglaom nga akong gilauman Yena. Paminaw. Kay ang paglaom nako dili mao ang pag-ikyas o paglayas kay kining tanan mapakyas lang. Pamati nako. Naninguha kong mabuhi. Nagsigi kong ampo. Nabalitaan nako ang imong amahan. Basin siya mo bunga sa akong pag-ampo. Ipanimahos ka niya tungod sa nahitabo nimo. Anak, magbayad sila si Leon ug Jonas sa imong amahan. Ug dili kay ang imong amahan mo ay magbayad nila ni Leon ug Jonas. Sila si Leon ug ang akong anak. Maoy ang ayan na magbayad ngadto ni Gregorio. Makaluluoy kayo si Greg. Kaniadto pang naglaraw sa kaalautan si Leon sa imong amahan. Hangtod nga ang labing sakit. Napatuon nila si Greg nga kinasing-kasing nga nagkigsuod si Leon sa imong amahan. Apan ang tinuod, gigamit lang nila si Greg aron suguon sa pagpatay sa mga tao nga ilang ipapatay. Ma'am Herminia. Niya ang labing tinuod yan. Si Leon ang nag-ilog sa yuta sa imong amahan dinhi sa syudad. Si Leon ang nag-ilog sa yuta sa imong ginikanan dito sa probinsya. Og ang gigamit nga ngan ni Leon nga mao kuno'y tag-iya sa mong yuta, mao ako, Yena. Herminia. Gamay ka pa kaayong bata, Yena. Hangtod nga miluhod ang imong amahan ni Leon og nagpagamit sa iyang abilidad kay nagtuo siya nga dako siyang utang buot sa akong bana. Karon, gigamit nila si Greg og ning bag-o ilang gipadakop ang imong amahan aron lang makahigayon ang demonyong katuyuan sa akong anak diha nimo. Kinsa man in taon ang makalaban nimo. Wa na. Tungod kay layo na ang imong amahan. Apan nagtuo gihapon si Greg nga maayong tao gihapon si Leon. Kay gipatuo nila nga pinangga ka dinhi apan ulipon di ay ka sa mga demonyo sa akong anak. Dugay na kong nag-anto sa akong bana og anak diya na. Apan dili pa ko mamatay. Dili pa. Maningkamot kong mabuhi, hangtod nga saksihan ko gyud ang pagkamang sa yuta ni Leon ug Jonas. Kay mo imudawat sa sakit kaayo ug matuod nga panimaos nga ang angay mo buhat mao ang imong amahan. Sama na ko Yena, sama na ko paglig-on usab. Paningkamot nga mabuhi aron duha gyapon kitang mosaksi sa ilang kaparutan. Oh, Naibaw kung nag-istorya mo. Ang sabog nagsige lang og tinutukay. Kinsa may naa, Daddy? Ang imong inahan, Jonas. And there you have it, everyone. Stay tuned sa atong next episode. Bye!